Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Berdugo. At sa demonyo dada, sir? Sa impyerno, Jumbo. Ha? Impyerno? Asa dapit impyerno, sir? Asa dapit, sir? Anong nga tawon mo? Hilom, Jumbo. Ay, hilom ka, Brando. Ikaragi subaan. Kung saan ka niya, Brande, kauti-utingog diya, sugmat sad ka, ha? Sir, ang police woman, si Estrada, may bagat na daw sa kay siyang motor. Oy, unsay mahimo siyang motor? Si Rian ka na. Siya ka na. O sir, ibabag niya yung motor, sir. O may tumong siyang armas, gani na to. Buang. Ayaw tao, sir! Das magi ka na iyang motor arong mutagam. Das magi! Sir! Ayaw, sir! Ayaw, sir! Ginoo ko! Sir! Nagkabuang og dive, oy! Babag-babag siya Stan. Mulugpad siya agwa pa makalihay o makadive paingon sa daplin. Maayong pagkabagnos o pagkaguba sa iyang motor. Naunsan mo si Roy, wabawi ka na, oy! Nganog! Hilom! Dahinaykan matigali na mo, sir. Mayong pagkaliog nga naigo sa imong walop. Kung madayunan, saon taman. Ilubong! Kini usa, sir, o. Nagsiga man ang mata ni sir. Mura man lang ugway ni hitabo. Iputla nas kuryentes taga Biko o sa taga Puto sa atong amo, sa doktor. Maungwa na makasiga. Mao na ini kanindot nining atong abilidad tipalo. Kay may mong pagkagingon nato ang tao nga buot kong kontrolon. Kana kon aduna na siya chip. Ma-freeze nato ang iyang utok. Mao ba ay, Dok? Bisan ikaw. Pwede kayo kung gusto mo. Ayaw, Dok, ayaw taon. Ayaw, Dok, migo biyata. Unsay ibot mong ipasabot, Dok? Nga, hasta ko, imo nang nalubngan anang imong chip. Wa ko'y gisulti, General. Professor, sulti ko tinuod. Nalaki pa ko sa mga tao nga imo nang nalubngan ang lawas o chip. Unsay nitabo sa milabtanon nga riyan, tipalo. Dok, Prof, unsa man, doon na ba ko ini? Mura na ba sabdi ay kog robot ini? Ha? Pwede na sab ko na mong i-phrase parehas diri sa Berdugo nga nagsiga na lang ang mata kay giprogram nimo nga ma-phrase ang iyang utok mo ba? Diba ka ba tipalo nga mas maayo nga ang tanang tao duna na ini? Ha? Dok, ni divert man gud ka sulti ko tinuod. Kung naa ka na ini, tipalo, pwede na nga wa kay da nga kwarta. Pwede ka nga maka-withdraw anytime o makatransact sa bisan asang ahensya sa gobyerno nga computer-generated na. Kulbaan man sabdan nimo. Dili ka ngayon nga kulbaan, tipalo. Kay moabot gid ang panahon nga ang tanang tao di lang sa atong dapit, kundi sa tibuok kalibutan, mabutangan na niini. Sige, bye, tipalo. Ang dugo nga General Tipalo. Karon pa siya mobati kakulba. Nga dugay naman siya nga duna na niini. Kako. Basta ako mga sakop, basta ako mga tao, kinahanglan nga naagid niini. Ang wise bisan kinsa nga muluib nako nga dili ko may bawan. Sir Rian. Hello, Rian?
Elaine, Rian? Nasa ka? Ganong mura kag nagpingit sa kasakit? niya ko karon sa ospital, Elaine. Unsa? Unsay ospital? Ngano, sinahitabo nimo? Mahimo ba? Ari na lang ta magsulti. Magpaabot ko nimo. Asa ka karong ospital ang mahimutang, Rian? Asa? Oh, my God! Nagupagyod ang imong motorbike. Oh, Ayaw na lang kayo pagliho kay mga tandog ang imong mabunog. daghan gitag ang ayan na panagsultihan, Elaine. Daghan git kaayo. Bahin sa unsa? Basta daghan. Pero dili din sa ospital. Kana sa pribado nga lugar og wala ay makadungog sa ato panagsulti. Rian, Mao na. unsay sulti sa doktor nga nag-atiman nimo? May advice siya nga magpa-admit ng usa ko. Bisag 2 days lang. Gusto sang mangortang doktora. Pero nahibaw kung kaya ni nako. Clear man ang ako x-ray. Way problema sa mga possible bone fractures. Unsa man kita ining hitabo? Basta, ato lang ta sa akong gipuy-an magsulti. Kanang way makadisturbo na to. Kumustas, Brando, General? Okay kayo, Doc. Prof. Ambot. Nagsiga pa man tong mata ato sa pagbiyaan ako. Dito sa safe house. Kanus-a pa man to nimo pauli, Doc. May gamayng adjustment nga akong himuon sa program ni John Melgar kun Berdogo. Midali sab kog anhi sa imong rest house, Doc, karon nga makigsulti ko nimo tarong. Labot atong akong gipakisayra nimo. Oh, si Jumbo dito. Nainay ka na magjutay, Doc. Nakuyapan dihang naigo sa akong walop. Skumo. Kay saba man kayo. Naliog hinong tawana. Nakuyapan. Sa pagbiya na ko, wa pa to mauli. Pareha sila sa Berdugo. Murag buhi nga istatua nga nagsigalang ang mga mata. Ikaw ha, madubag ka na ako madayon na si Jumbo. Wa niyo na babysitter ang Berdugo nga si John Melgar. Tingalig ikaw unya mo'y akong ipuli niya. Ikaw unay mo patutoy ni John Melgar sa iyang bibiron. Saman. Oy! Ayaw taon, Doc. Pwede na sa mga bayoton, pero na ako ang buntakal. Hindi na maayo. Niangkon kang butakal. Aw. Nga nung ilimod ko man, nga naamgyo ko ang sakita, ang sakit sa iro. Bitaw, Doc. Magpakisayod lagi ko nimo kung nabutangan na ba ko nimo atong chip na imong giingon. Haskang lisura kung mauna, Doc. Gipasabot ko na ikaw, Tipal. Oh. Makaayo ka na ni bisan kinsa. Makaayo gid kayo. Makaayo? Unya, kung imo kong himuon sama ni John Melgar, nagihimo mong Berdugo. Pwerteng paita. General Tipal o sir, kung maprogram ka na, ang si bisan kinsa nga maprogram, tamis alang niya ang bisan unsa nga program nga iyang maangkon. Langit niya ang pagtuman sa bisan unsa o gusto kong mahitabo. Uy, mao ba? Ikaw, butakal ka man kang dako. Pwede ka man nga akong mariprogram. Pwede kang himuon nga anay. Sugot ka. Sa? Uy, ayaw subtaon, Dok. Uy, may patigalig baboy nga irumbuang. Ayaw lang ng anay. Pero angayan ka. Kaysa tiyan mo lang daan nga hapit na mubuhagay ang tanang mga bilbil tungod sa pagkinaon mong baboy, anay ka ng daan. Bunyag na lang ang gikinanglan. Ayaw taon, Dok. Prof, ayaw taon. Magsige kapag pakisayod na ako sa gusto mong may bawaan.
Aw, mapugos kus paghimo ni mong anay. Oy. Kung mauna, Dok, ang buot ni mong ipasabot. Sa imo lang sinultihan. Doon na nagyudi ay ko'y chip. May chip na di ako lawas, Dok. Ha? Proof? Abugo. Takuma ng baba ni mo. Kaya may importante kong pagsultihan ni mo. Di naman ito magisigun anang kagwanga ka. Gusto na? Aw. Sige, God. Sanay ko mahimo. Sige, Dok. Naaraman din na. Paminaw. Naminaw ko, Dok. Doon ako hidunggan. Nga mga nagpakarong ingnon nga mga tarong sa ilang katungdanan nga mga pulis. Doon ako no'y lakang nga giplano batok sa Verdugo ang kauluhan. Mag-create ko na sila og special squad nga musikop nini og labi na sa miulipon kaniya. Oh? Maubar? Mao na report nga akong nadawat. O gusto kong monitoron mo kini. Naa ka sa pwesto. Maho ni trabaho nga akong isangon nimo. Tipalo. Maayo kay misugot gyud ang doktor nga nag-atiman nimo nga magkagawas ka sa ospital. Gipasahin ko waiver. Ako siyang kingnan nga, bisan pag 50 ka waiver, akong pirmahan. Mao pa. Onya, unsa man gyud tinuod nga gibati ron nimo? Sa imong paminaw ba? Okay na gyud ka? Wa na'y peligro? Sa panit ra ni mabunog og samara, uy. Layo ra kay ni Elaine. Ikaw may nagdasi mo ka og galingon. Mas nasayod ka kun unsay tinuod nimong kondisyon. Elaine, ambot. Ambot kon. Naglibog ko. Nagduha-duha ko. Naglibog? Nagduha-duha? Sa unsa? Ining... Ambot. Ambot. Ambot eh. Rian? Hasta sa binuon ko, naglibog na nimo. Gikulpaan na hinuon ko. May ipakita ko nimo. Unsa na? Palihog ko anang akong bag nga brown. Kini? O, kana. Kadiyot. Salamat. Kadiyot ha, akong ablihan. Dara. Mauna? Mga pictures? Dawata. Og tanawa. Tanawa og tarong. Ambi. Oh. Tanawa gyud og tarong ha. Og sulti kog unsay imo ikasulti, Elaine. Mga pictures kini sa Verdugo? Yes. Mga pictures sa Verdugo. Oh my God! No! Unsay imong tanaw? Unsa, Elaine? God! Maubagid ni ang Verdugo? Mauba ni Rian? Yes. Yes. Ang iyang bayon! Ang iyang bayon! Murag... Familiar na ko ang iyang bayon. Murag si... Why pakita di ako liyok? Animal! Ang ako armas! Hey, sige! Why mo armas? Ha? Kuha aron mo lapat ng imong bagol-bagol kung may sa mong mga armas nga mo gitumong nimo. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!